Lakbay Katoliko, naay katawanan kayong wali sa usa ka Sabadista ba? Nga matud pa niya ang 10% kuno sa pastor ihatag aron naay makaon ng pastor. Oh, naay makaon. So, loy kayo kay ang mga membro maoy nagbuhi dahil sa pastor, pinaagi sa 10%. Tanaw na to ang video ni Mr. Alvin Sanchez, usa ka Sabadistang magwawali. Ang pundok sa Seventh-day Adventist gituman sa mga katawhan sa Dios ang sugo sa Ginoo nga kabahin sa ikapulo, og kini gidala dito sa templo aron kini iuli kay iya kini sa Dios. Og mao kini ang kalanon sa mga pastor. Oh, para dahi nga naay makaon. Sakto ang giingon ni Propeta Isayas. 50 Isayas 11, King James Version Tagalog. Unsay giingon ni Propeta Isayas? Oo, ang mga aso ay matatakaw. Sila'y kailanman ay walang kabusugan. At ang mga ito ay mga pastor na hindi nakakaunawa. Pastor burot, membro alaot. Oh, dagay na no.